Duha ka klase mga kaigsunan nako ang sakit nato karon diri sa kalibutan, no? Ang usa nga klase sa sakit akong explain ninyo og maayo aron masabtan ninyo sa tanan nga makasabot. Salamat kayo, paki-share lang. Ang una nga sakit kalibutanon, mo na una natong ma-acquire gyud. Then ang sunod nga sakit kabay magtubo na ta ang espirituhanon. Duha ka klase nga sakit ang naangkon sa tao nato karon sa kalibutan. Ang espirituhanon ug ang kalibutanon. Unsa may hinungdan niya? Unsa man klasiha sa sakit sa kalibutanon? Atong unahon ang kalibutanon. Kaning sakit sa pagpataka lang og kaon. Nga ang hinungdan ini nga atong makuha mao kini mga bakterya ug mga kagaw ug mga viruses nga niya sa atong kalibutan karon. Mga contaminated, mga poisonous nga mga pagkaon o katong mga pagkaon nga makapadali og kadaot sa atong kidney ug sa atong atay ug labi na gyud usab maka-sticky sa atong dugo. Mao ni ang kalibutanong hinungdan. So dapat ato nilikayan, ato ning pangandaman daan unya do na pud tay magamit ni ana isip binisaya nga pamaagi sa pagtambal ni ana kining gitawag nato nga pagkaon og makapatay og kagaw, makapagawa sa hilo, makapalagnaw sa atong dugo nga sticky ug makapagawa sa ato ang ihi sa mga substances diha nga naa sa sulod sa atong kidney. Mao ni ang atong bantayanan. So danhan diri sa kalibutan daghan ang makahimo ni ana. Sama nato nga nagapanambal ta og mga natural nga pamaagi sa pagpanambal. Pero ang pinaka-importante nga akong itudlo ninyo karon mga kaigsunan nato gumikan sa duha ka klaseng sakit kaning espirituhanon gyud. Kay wa kung atong hunahunaon gyud maayo ang espirituhanon ug kalibutanon ug atong bahinon in average. Ang average sa kalibutanon 60% gyud ni siya. 40% lang ni ana ang kalibutanon. Ang espirituhanon gayud ang importante kaayo nga sakit. Kay 60% sa ato ang kahugnuan sa atong lawas o ka dautan sa atong lawas kaning 60% gayud kaning espirituhanon. Unsa man kini mga butanga? Kaning pagkalimot nato o pagkawa na gyud ta mutuo nga dunay Dios. Moingon lagi ta sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang sinultihan, Dios nun ta, nagkanunay ta nagaampo kunhay Dios, pero niya sa tinud-anay sa atong buhat layo ra ang Dios nato. Ni palayo ta sa Dios. Nga maon ta kani kinahanglan importante gayod nga ato ang himuon o atong batunan ang atong relasyon sa Ginoo. Kaning atong pagsupak sa iyang mga kinayan, unsa man kaning mga kinayahan sa Dios nga angay natong tumanon ug di nato supakon. Kaning iyang mga gama, bukid, yuta, mo ni pinaka-importante, yuta, hangin, tubig ug kaning adlaw. Mao ni ang atong bantayan gyud kanunay kay mao ni ang hinungdan sa atong mga sakit. Ug kanang giingon nga ang Dios nagpuyo sa tao. Unsa man mga butanga, unsa may imong ilhanan nga naay Dios sa imong kun imong ipabuyo ang Dios. Kaning tulo ka butang. Kaning atong hunahuna, kaning atong pagbati, atong kasing-kasing o kaning ato ang pagbuhat. Mao kini ang gitawag nato nga gipapuyo sa Dios kaning tulo ka Holy Trinity. Kaning sa atong hunahuna, kaning sa atong kusog ug sa ato ang kaning kasing-kasing atong pagbati. Kay diha sa atong pagbati wa na tay Dios na anata ka tikasan, na atong pagkalimbungan, na ang ato ang pagkadi magiluyon, di mapasayloon, di pagka maghatagon, na atong kadalo, mao na ang naa sa atong kasing-kasing atong gipapuyo. Unya sa atong hunahuna, ang atong hunahuna nga kinahanglan makalamang gyud ta, makapanlupig ta. Kinahanglan atong lupigan atong isig katawo para mabulahan kuno hita, pero wa ka hunahuna, wa nimo hunahuna nga nasupak ka na sa kabubuton sa Dios. Importante nga doon natin relasyon sa Dios kanunay. Ang ikatulo kaning pagbuhat nato, kaning atong kusog, ato maning gamiton ni atong kusog. Pagdapat sa atong isig katawo, pagpasakit sa atong isig katawo, pagpanguha sa mga butang diha sa isig katawo. Sultian ta mo kanang napulo ka kasuguan di 10 commandments of God. Mao nay pinaka
basic laws gyud unta nga himuon sa tao para malikay ta sa mga sakit ug balatian nga kalibutanon o espirituhanon. Pero unsaon man niya, tinuod lagi mainampuon ka magampo pa ra unsa man nimo pagampo. Giubanan ba nimo buhat? Kinahanglan ang imong iampo ug ang imong ipangalyopo buhaton usab nimo. Ingon ka sa imong pagampo nga gitudlo ni Kristo, Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuotin sa yuta ug mayon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ni kalibutanon, ihatag mo kanamo karong adlaw. No? Ug ilikay mo ni atog yung isip po, no? Sige tag-ampo na ng Our Father, Amahan namo, pero wa gyud nimo isipa nga kanang mga butanga nabuhat pa gyud na nimo. Kay kanay imong giampo, imong nagisulti, imong nagisaad sa Dios. Sumo ni hinungdan nganong daghan tag sakit karon nga espirituhanon. Mo nang giingon ko nimo sa 60% sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi ug sa atong lawas, espirituhanon ang hinungdan. So unsa man nimo pagpanambalan ng espirituhanon? Matambalan ba na sama sa kalibutanon? Matambalan ba na atong medisina? Matambalan ba na atong medikal o kanang medicinal? O matambalan ba nato og mga chemical? Dili. Matambalan ba nimo na, mailisan ba nimo na siya sa mga material nga mga butang sa kalibutan, kundili gumikan sa espirituhanon nga hinungdan ang atong iilis ni ana ug ang atong igalam ni ana. Pananglitan og daghan nagdumot nimo gumikan kay di ka maayog binuhatan ug di ka maayog batasan. Di ba daghan magtunginan nimo, daghan magtinguha nimo sa imong kamatayon? Para nang sikag pamakak, magsaad kag dili maayo. Siyempre, ang tao nga imong gisaaran nagalaom. Pero imong gisaaran og mga bakak. Para pagpangutang aran daghanan nimong ipangsaad apan wa nimo hunahuna ang imong gisulti. Mailag na iusay tinuod. So mga kaigsunan nako, kaning espirituhanon nga sakit dapat ato ni siyang ampingan kaning espirituhanon nga paggalam ni ini. Unsa man pag-espirituhanon? Atong ipatuman balik-balika og analisarag maayo kanang pagampo nimo og Our Father o atong Amahan namo. Huna-hunaag maayo kanang imong gipamulong diha. Huna-hunaag maayo unsay ang nga natong buhaton kun magampo tag Dios nga Amahan namo. So mo ni hinungdan nganong daghang kag sakit. Igsuon ko. Gumikan sa espirituhanon nga hinungdan kay nalayo na ta sa Dios. Kitay mi palayo sa Dios. Ang Dios di gyud mahitabo nga mo buwag nato. Pero kitay ni palayo niya. Nganong ni palayo man ta niya? Gumikan sa atong pagkabakakon, pagkakawatan, pagkalimbungan, o pagkamapahimuslanon. Kining tanan igsuon ko, labaw pa ni sakit sa kagaw, labaw pa ni sakit, maning dapat ato ning ampingan ang relasyon nato sa Dios. Unya, unsaan pag-amping niini? Atong irespeto ang kanang gitawag natong naturalisa o kinaiyahan. Kung naay bungtod, ayaw pataga. Kung naay patag, ayaw pabungtura. Kung naay sapa, ayaw alihi. No? Kanang ug mahimo unta ang pagtuman nato sa kabubuton sa Dios nga muratag batang ba nga magpalutaw ta kung naay dakong baha maanod ta sa baha. Palutaw lang ka, payon-uyon lang ka. Ayaw pagbabagbabag kay sigurado magkabungkag-bungkag yung ka, magkakunis-kunis yung ka. Hunahunaan nga bisa magpayon-uyon ka, moabot na ka dito sa baybayon, diin linaw na kaay dito maglutaw-lutaw ka niya. Malinawon. So muna akong ikuan sa inyo ha, sa tanan nga ganahan sa sama ni ini nga sistema sa content sa ato ang paghatag kaninyo og kasayuran, paki-share lang, paki-kuan unya kung gusto ninyo nga makikita nako, pwede ko niyo matawagan, kuhaan niyo akong contact number, pwede po ko ninyo maduulan kay manambal ko Binisaya, pinaagi o kalibutanon o espirituhanon. Diin ang mga hinungdan atong kuhaon, atong ampingan ang atong relasyon sa Dios, unya atong likayan ang mga kagaw, mga virus o mga makadaot, mga hilo diri sa kalibutan. Sa sunod na to nga pag-vlog, mag-isa na akong hisgutan tamo unsay asa na to nakuha ning kalibutanong sakit og asa na to nakuha ning espirituhanong sakit. So manghinaot ko nga inyo kong malantaw kanunay, inyo ang kuha lang na akong contact number, pwede mo makatawag na ako anytime, basta inyong tuuhan sa ligan, inyong mananambal Dudong Buiser.